Nausa ka sunog ang miulbo sa South San Juan, Agdao, Davao City pasado alas 7 sa buntag karong adlaw, Mayo 20, tuig 2026, nga gideklarang fire out alas 8:41 sa buntag. Sa pagiginabi sa DXDC Arman Davao kang Kapitan Rene Estorpe sa Barangay Sentro, San Juan, 20 ka mga individual kun 6 ka pamilya ang apektado sa insidente. Duha ka mga balay ang totally nga nasunog samtang usa ang partially affected. Wala sab nakaluwas ang mga gamit sa mga residente. Base sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang sunog sa balay ni Jocelyn Sudario. Di nagpuyo ang duha ka pamilya lakip ang mga renters. Wala ang tag-iya sa balay sa panahon sa sunog apan anaa ang renter. Sa karon walay natala nga angol o padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection kin BFP 11 sa hinungdan sa sunog. Inuman sa damyos niini ang gitanyag sab sa barangay ang evacuation area sa barangay hall alang sa mga apektadong pamilya samtang nagpadayon ang assessment.